Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Ginaekspektar nga mulihok paingon sa west-southwest ang bagyong Wilma hangtod Sabado, December 6, bag-o kini mulihok paingon sa kanluran matud kini sa 5 PM weather advisory sa Pag-asa. Basta sa forecast track, posibleng mulandfall ang sentro sa bagyo sa Eastern Visayas o Dinagat Islands sa gabi sa Biyernes, December 5 hangtod Sabado sa buntag. Humaniini motabok ang bagyo sa Kabisayaan hangtod Domingo, December 7. Mogawas kini sa Sulusi ug posibleng moagi sa northern part sa Palawan gabi sa Domingo hangtod sa buntag sa Lunes, December 8. Ginaekspektar nga mukusog ang bagyo sa di pa maglandfall apan magpabilin kining usa ka tropical depression sa tibuok forecast period. Posible sab nga mosaka pa ang kusog niini paggawa sa West Philippine Sea. Gisaka na ang signal number 1 sa pipila ka lugar sa Visayas ug Mindanao. Sa Visayas, apektado ang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern part of Cebu, lakip ang Bantayan ug Camotes Islands ug ang silangan ug sentral nga bahin sa Bohol. Sa Mindanao, apektado ang Surigao del Norte, lakip ang Siargao ug Bukas Grande Islands, Dinagat Islands, northern part sa Surigao del Sur ug northern part sa Agusan del Norte. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.